atong padayon nga paghisgot dinhi sa Filipos Kapitulo 3 versikulo 18 ayon sa 21 na mga iso. Sabihin pa, una ng verse, magampo na kita. Among Dios amahan, labing kamahanan, Ginoo, dalaygon ka tayo sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord God, sa imong pag-uban, paghatag kalampusan, sa pagpaabot na mo, Lord, sa mga alampuan. Lord, vision, Lord, ang mga hilom, ang giampo, mga hilom nga panginahanglan sa katawhan, ikaw na sayon ini, ikaw, Lord, pag-andam sa katubagan. Pagkabiwan, para na mag-gitar, ang balang espiritu, pag-andam sa mga kasing-kasing ko na Ginoo. Aron Lord, masintro ang among pagpaminaw diha sa imong tulog. Tabangi kami, tabangi ako, tabangi kami tanan. Manlangini ang matagaw sa kanamo, Lord. Dili makawang ang among madungog karon. Salamat kay Dios. Salig na mo. Kanimo ang kinatubukan bisan ang among internet connection, data connection sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, mga igsoon. Filipos 3, 18 ayon sa 21 sa RCTV version, no? Nagkanayon, gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan ug sublion ko kini pag-inga uban sa mga luha. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa kalaglagan. Ang ilang gipakadiyos mao ang ilang lawasnong kailigon ug nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw ug naguna-una lamang sila sa mga butang ug kalibutan. Apan ang atong puloy-anan atuwa sa langit ug mahinangkon kita nagpaabot sa pag-ani sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Kristo. Ilista niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha. Pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagpando sa tanan. So, kana ang pulong sa Dios nga atong pag-aambitan ang isgutan nining kagabion karon mga igsoon. So sa previous kay series pagkiabot kini atong nadungog sa miagi nga giawhag ta sa pagpadayon sa pagpatikamot, ikalimtan, ikayan, gawi sa mga nangagi o mututok sa nag-anan nga si Kristo nga author ug gisandigan sa atong pagtuo. O sundugon ang mga nag-una nga mga matulaanon ug kaya nga mga alagad. Kung karon ato kini giuluhan o ang duha ka kasiguruan. Unsa ning duha ka kasiguruan? Kasiguruhan pasabot masaligan o matuohan ang reliable source ni atong gikuhaan. So ang duha na kasiguruan. So kamo gina basta duha, pares na siya, no? Katbang, no? Ngay wala tuo, nay puti itom, no? Nay langit, impierno, nay matarong, nay dautan, nay Dios, nay ang kaaway, nay luwas na puy malaglag. So karon ang unang sigurado unang punto sigurado ang kalaglagan, no? Sa mga nagkinabuhi nga sukwahi sa katuyuan sa Dios, sa mga nagsukwahi sa pulong sa Dios. Kung atong basihan ang context niini, istorya niini, nga gidasig sa padayon nga pagsundog ng Pablo ug sa tanan nga nagsunod sa insakto. Padayon pagkamot sa pagkinabuhi sa katuyuan sa kamatayan ni Kristo sa cross, no? Si Pablo nagsaway dili lang sa mga Judaizers, mga Hudyo, no? Nagsulod sa ilang pagtulunan, no? Matuman kayo ng balaod, no? Ang Filipos 3:2-3, pagbantay kayo mo sa mga iro, sa mga tao nga nagbuhat ibautan, ug sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayud ang pagpatuloy, no? Kana nga kay kita og dili sila tinuod nga tinuli kay nagsimba man kita sa Dios nga sa espiritu nga kalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Wala kita magsalig sa mga salimunan, no? Gisaway manggali niya sila apan dili lang kana sila, dili appeal ang mga self-indulgent Christian, no? Katong mga nagpatuyang claim to be Christians, nag-angkon, nagkastahanan sila but don't live, wala na kinabuhi maayong ehemplo ng Christ likeness,
walay self-sacrifice, Hinuon satisfy their own desires, no? Ang freedom diha kang Kristo dili pasabot nga largahan na nato itong selfish na tinguha, no? Kundi taking every opportunity to serve and grow into Christ likeness. Si Pablo wala magkulang sa pagpanangno kanila. Ang verse 18, gisultihan ko na kamo nini sa makadaghan ug karon sublion mo kini. Dili pulan si Pablo basta kamatuoran, basta kaayuhan, basta kalambuan, basta naapay na kinabuhi nga supwahi, basta hangtod ila kining ma-apply sa ilang pagtulong. No? Kini siya atong ma-illustrate kini nga tao sige remind para wag maligtan. Kini siya, no? Uban sa mga luha, ang gingan uban sa mga luha, no? Kay gigugma sa Dios, gugma ni Pablo ang Dios o mag-uol siya, no? Kung adunay wala pag kinabuhi kay mo nahigugma siya sa Dios, gugma siya sa katawhan, no? Makita niya atag na sila og kasubo sa Dios kung ilang kinabuhi, no? O makadaot po ni sa katawhan, no? Ang consequence sa ilang gibuhat, no? Sincero si Pablo kay seryoso man ang problema. May tungod sa pagsukwahi, may tungod sa Dios ug sa iyang kasiguan ng so. Daghan na kinabuhi ang sukwahi sa katuyuan ni Kristo ug sa kamatayon niya sa krus. Live as enemy of the cross. Kontra sila. Walay pagtuo. No? Ug diha maila sa ilang pagkinabuhi. No? Rejecting and opposing. Di sa likway, supak nilang pumaagi sa kaluwasan nga tudlo sa Dios. No? Ang tuyo ni Kristo, luwason, luosbon, no? Ayuon, dasigon, tuliron ang katawan aron kabalik makasubay ngadto balik sa Dios aron magkinabuhi ang kahimot-an sa Dios aron magkinabuhi ang magsangyaw sa may balita sa kaluwasan, no? Ang gibuhat ni Kristo sa krus pagbunga gayud kay amen mga igsoon apan sila mga gahi, no? Wala gid manumbalik ang Kristo. Verse 19 gingon musangko gayud sila sa kalaglagan. Maani gayud nila ang ilang gipugas. Pugas kada daotan maani gid kaalautan. Kalaglagan ang ilang sangkuan, no? Si Pablo nagkalipay sa pagkinabuhi diya sa Kristo, sigurado nga siya gimatarong pinagi sa pagtuo kang Kristo, sigurado nga siya manahon ni Kristo, sila na nagsupak sa likway, sigurado sa musangko sa kalaglagan. Dili sila mapadulong sa langit, dili sila paboran sa Dios, dili sila makauban ng Dios, dito sila sa lugar na wala ang Dios. Sa komedya, asa ka sa lugar na wala mo. So, dito ang Dios sa lugar na wala dito ang mga tao nga wala pila kaniya. No? Mudawat sila sa pungod sa Dios, darat of God, magpabiling kanila. Kung mapungot ang tao, no? Basin makaya pa na ito, no? Pero kung ang Dios na labing kamana na ang mapungot, muulbo ang iyang kalagot, pwede gani mukahon niya ang yuta, lamyon ta, no? Pwede gani niya ipatunga ang kalayo, lamyon ang tao, no? Sa gubangon yun, maraming kalisod. Ang Diyos, taas kayong pasensya, puno sa gugma, mawalay paglubad, puno sa grasya, pero iyan na gani. Ito, iyang gahom sa pagsilot tungod sa iyang kaligot-got na unsakay na natag sa tao. Kani sila, dali kayo mailhan, kay sila nag-angkon lagi nga gustanon, apan nagtuis sa pulong. Nagpasipala, diya siya na pagkapoy sa iyo. Sa iyo gani ang pagkalutan, siyempre mabandayad sa kinabuhi. Sa iyo po ang pagkinabuhi. Worse ang kinabuhi. No? Wala nila ilang nga Diyos sa Kristo o wala sila ang kinabuhi. Sangko gayad sila sa kalaglagan. No? Wala sila ng kinabuhi. Wala nila ilang Diyos si Kristo, wala sila magkinabuhi kaniya kundi ang ilang gipaka-Dios mao ilang lawas nung kailidtot. Ilang gitumanan ang ilang lawas nung. Ilang gialagaran ang sa Dios sa lawas nung larga, no? Ilang gipaundayon, bandayon na. Kina silang gitawag self-indulgent Christians. No? Mapatuyangon. No? Dili mapugan na gibati.
unsay sulsol sa tawhanon mo isundot. Imbis unsay sulsol sa balaang espiritu, di na matuman, no? Sulsol unsay kabibo, unsay uso, unsay lingaw, unsay jamming, no? Unsay kalipay sa kalibutan, mao'y gipahali, mao'y gipaka-Dios. Gikato nga sama sa Dios. Mga sulsol nga mupalayo sa tao ngadto sa Dios ug sa mga paimaya. Kita nagsimba, naghalad, tig-anay sa kinagamay nga Dios, kinabuhi, no? Sila supuhi. So, no? Nagpasigarbo sila sa ngay unta nilang ikaulaw. Proud pa hinuon, no? Nato may example ana no nga true story na story na nato. Adunay proud kayo nga amahan kani akong anak puli-puli ra ni kasawa, no? So sa Bible dili mo gid pwede. Kinsa tong giusa sa Dios, dili pwede bulat sa tao, no? Gihimuran katawanan, proud pa hinuon, apo isa nalipay nino ng grupo nga nagisgot mga mahitungod sa mga kabit, no? Mga nagisgot nga na, no? Nalipay. Napagani Kristohanon nga pugyaw, katawa, apan pagkadungog niya nga nay ni Barog isa ni Badlong, ayaw pa sila kayo. Nakaako ka. Pagpadlong na kadaghanan, nalingaw man pag-isgot sa dili mao, no? Sa lingaw kaayo sa mga pisyo, no? Naanad na, nadawat na, generation to generation. Sayon ba kayo, gaan ba kayo ang rason niya? Pinalingaw ra bitaw, no? So, proud sa gibuhat lantaran, no? Di na maulaw, no? Na makita sa mga bata, no? Sa mata ng bata, di ba lahat ay tama? Buhat pa ni Papa, ni Mama, ni Lolo, ni Lula, no? Dibuhat ni ate, ni Kuya, pwede na di ini. No? Nabaw sa tanan, di na sila maulaw ng Diyos, makita bisan sa pinakatago ng ibuhat. Hindi maayo, no? Nagunahuna lamang sila sa mga butang ni inyong kalibutan. Wala ay pagunahuna sa sunod nga kinabuhi. No? Wala nagunahuna sa panglangit. Wala pang Ginoo sa ila, no? No time for God, no? No time for God. What if God has no time for you and for me, no? What if, no? Walay tarong. Walay matarong. Walay na kinabuhi ng tarong, no? Pakaroon inon lang. Ang 1 John 2:16, kaya ang tanang butang ay iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang kaidlan sa mga mata, o tanang gipasigarbo sa tao, dili kinuiya sa amahan, dili iya sa kalibutan. Contradict sa God's will and His nature, no? Ang kalibutan, for the world offers only craving, enjoy physical pleasure, craving for everything, no? You see, and pride in our achievements and position. Ang mga kalampusan, mga kabtangan muna ang gipasigarbo, no? Ang gihaligan, naaragad din kalibutan. Their God is their stomach, their appetite, their belly. Their glory is their shame. Their mind is set on earthly things. No? In this, sa pulong sa Ginoo, set your minds on things above. It focus on temporal things, no? Mapatuyangon, no? Pwede ra daw mabuhat sa noon sa basta. Salig lang dahil sa grasya sa Dios, no? Ang pikas po, kinahanglan mapilpig gilang balaod para maluwas. Nalimot ka. Wala na sulod na si Kristo mo magbuhat. Their end is destruction. Ha? Kalaglagan, sigurado kayo na. Ha? Sa atong application sa mga nagkinabuhi, sa kuwahi, sa katuyuan ni Kristo, may chance pa. Tuwid ang mali. Habang may buhay, may chance, may pag-asa, no? May seryoso na kahintang, seryoso po ng anak. Seryoso ang Diyos sa iyang pagtama. God's grace helps believers in Christ to reject ungodly believing. No? Sa mga igsoon, atong yampo, pagmuhat ng Diyos, no? Sa mga kaigsunan, na sukwahi pa ng pagkinabuhi, klase kailangan ipalampas ng gospel ang mayong balita sa kaluwasan. Kanila, malayo ang atong prayer sa mga kaigsunan, nagkalusod pa diha sa pagkinabuhi ng tulid, pagkinabuhi nga iwas sa mga kalibutanon. Kitang tanan, no?
mag-inampuay sa hilom sa mga personal na natay pag-ampok kay matag sa kanado the process pa no? Napatas sa kanang proseso into uh, growing into Christ likeness mo so so ang sekreto sa kadasig ni Pablo mao ang iyang kadasig alang kamaturan ug ang kaputli sa mensahe ni Kristo. Siya pinarong, siya kasalugan sa buhaton sangon sa Dios kaniya ug masakit siya kung naay motuis kay maataw-ataw ang iyang mga limang tuto sa pulong sa Dios. Ang Galacia 1:9 sa gisulti na namo ug karon suglion ko pagyon kung may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyo nga dawat matinunglos siya no? Matinunglos siya sa una mga igsoon una ang unang kasiguruduhan na sigurado gayon ang kalaglagan ug karon ang ikaduha sigurado ang kawasan langit ug ang maymayaon nga lawas. Ang verse 20 ang panang atong puloy-anan ato sa langit ug mahinangpon kita nagpaabot sa pag-anhin sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoo Kristo. Kita mga nagtuo kang Kristo Jesus sa kinasigkasig gayon ang atong tinuod nga puloy-anan address dito sa langit. Kung ako taga-agura kung kamo taga-asa mo kapasan asa na gapulo man na ug kita mga Filipino citizens atong i-promote na pa sa mga padungog nato karon no, sa Facebook, social media na piliin mo ang Pilipinas. Mahalin mo ang Pilipinas. Piliin nga gamay ra daw sweldo no? Wala ra sa ano minimum no? Sa naman sa Pilipinas na i-promote no? Na ang uban po dengan komedya mahalin mo ang Pilipinas. Ako day nga nakuha sa China ang ubang part sa Pilipinas kita. Mahalin man daw so gibaligya sa komedya lamang sa ha? Citizens in heaven man ta dapat po i-promote pagkinabuhi ng takos kangayan langit nun nga pagkinabuhi espirituhanon nga pagkinabuhi panglantaw nga espiritual eternal value no nga na bang so no? Ang interes ng panglangit mo dili man ta dili man para sa inyo kundi apel ko mga igso hinungdan man nato always no we are citizenship heaven ha pangalangit ng binuhatan ha kung atong balay din simentado or metal or kahoy no dito sa langit dili na ay ipreparar ang Ginoo ang langit dito ang ma-describe no nga ang dalan sa mga syudad nasod dun sa Bulawan tinaw sama sa kristal no dito nag-andam ang Ginoo nag-andam siya og dapit alak sa matag usa kanato balik siya kuhaon kanya kay gusto niya na kung ready na balikan ta niya kay gusto niya kung asa siya adto sa ano mabasa sa John 14 John 14 1 to 3 pag nato lakbitan ninyo mga igsoon sa inyong panahon sa Kristo ha ingon pa gani ang Ginoo kung dili pa tinuod lang kumusulti ninyo no kay ang Dios wala mo siya ng pagsulti nga prank no joke lang ang iya tinuod yun kaya naman siya ang kamatuoran. He is the truth, no? So, muna mga igsoon, kay tagalangit naman, pasabot, dili ta taga dinhi, og mamiya gyud ta dinhi. Matapos gyud ta dinhi, sa mamatay gyud ta. Biyaan nila ito kita. Tagan mo tag mga plano sa kinabuhi, sa itong mga anak, sa itong mga buhion, sa itong uma, no? Sa negosyo, pero biyaan din natin, no? Igon lang ito sa pag-ingon niya, ayaw ba naghilabti ha kay mauro ba gitugon sa atong mamatay no na sa nagpabilin pa niya mga plano sa kinabuhi pero wala na siya no ang kaduhang Korintos 5:8 kita masaligon kaayo para bihon nato nga mamiyak kita nining lawasa ug makig-uban sa langyaw ra kita diri sa kalibutan no gabiyahe ta biyahidor ta padulong sa langit so yani ang mga man of faith sa Hebrews 11 no ikahinangop nila ug nila sa dayag na sila mga langyaw ug mga malabay ra dinhi sa kalibutan ang atong kinabuhi kiniyahan sa langit ng sudanan o ang atong panunod atong katungod giandam na sa Dios sa langit ug anon ta
ang mga igsoon ang atong mga pag-ampo kanunay dunggol sa langit. No? Dito nakatutok ang atong paglaom. So, ang mga katawhan sa Dios sa Biblia tuwa na dito, daghan tag mga kailang at tuwa na dito, busa kana kana ang una natong pangandolan. Hebrew 11:16 gipangandoy nila ang labi pang maayong nasod nga mao langit tong nasod. Busa wala kayo kaulo sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilang Dios kay nag-anda man siya sa kasyudad alang ingon labi pang maayo ang langit tong nasod. No? So ato ning ma-illustrate na nga sugat bata no sa iyang papa no naipasalubo kaayo kalipay nahinangpon ba or mobalhin og lain nga balay or dapit yung dito natin karangan ng pagmuyo no so mga igsoon sa tanang atong application mga igsoon sa tanang panahon bisan sa unsang kalisdanan sa big comfort gyud nga atong hinumduman kanunay nga temporary ra kita ni kalibutan ang atong pulianan buwa sa langit no dapat may nangpon kita kanunay no? Kay dako kana tayo na blessing kanato na awa ko bless sila ra man bless kana nga blessing why makatupong why maka uh, labaw na palit ang blessing na kita no sigurado langit so ano dili kay dito ra ta may nangpon sa mga panalangin sa kalibutan may ayuda no mas grabe kalipay kadasig kay nangpon makadaog sa rapol so mo ginansya dako sa negosyo o sa uma kay nabuhi o kadawat og dakong ilo no kay mahurot mo na madaot magasto mahurot no gusto mo kitag more no ma-discourage na magluya no sa ka na sa social media na nagluya man ka okay kwarta okay so dili man sayo nga malipay ta niya na dili unahon nato nga malipay sa pagbutang sa Dios no sige nga sa Matthew 6:33 unaha pagpahari ng Dios o ang iyang pagkatarong o ang ubang mga butang sa iya ra kita dugang mupalo ra gid na atong so no? Dili na yung persahan nga imong kuhaon iya lang ang dugang mga anak sa Dios bisan ang tulong iya pananay no Filipino citizen we are different pinasahita dili pwede nga makigsabayan ka sa kalibutan no? Ang verse 21 ilista niya ang atong lawas may kamatayon sa lawas niya mahimayaon sa masaya pinaagi sa gahom gamit niya sa pagmando sa tanan no? Langit na ta kauban ng Dios may sama pa yun sa iya ang atong mga lawas ilisan niya ang madunot no umang nga makikay kabang nga umang pinasun nga umang pangita siya tsada nga gahi kay nga kabang pulihan ang atong kabang nga madunot na ang 1 Corinthians 15 another time verse 40 pa yan sa 57 akong gipagkuhaan sa description may tungod sa lawas ngayon lawas langit nun ang lawas ngayon tanon na ay kaanyag naapoy kaanyag ang lawas nga langit nun ang lawas ngayon tanon madunot ang lawas nga langit nun dili madunot ang lawas ngayon tanon walay bilih ug huyang ang lawas nga langit nun mahimayaon ug tig-on ang lawas nga yutan-on gikan sa abog sa yuta ang lawas nga langit nun gikan sa langit ang lawas nga yutan-on nagsulod sa dagway sa tao gikan sa yuta adan ba ang lawas nga langit nun nagsulod sa dagway sa tao gikan sa langit si Jesus no ang lawas nga yutan-on dili makaambit sa gingharian sa Dios ang lawas nga langit nun sigurado na makaambit sa gingharian sa Dios so mao kanay panganigurado kasaad sa Ginoo mga igsoon no langit dili tanyo ilaglag mausab pulihan sa glorified body mahimayaong lawas glorious body this great privilege those who struggle pain no katong mga struggle balatian physical disabilities no mga emotional kini na buhin paglaom
ihatag siguradong paglaom ang ihatag ang pagkabanhaw o lawas na wala na pagkadugta di manubati o kasakitan mga Igsoon. So, sa atong challenge pagdasig, padayon, pagpaningkamot sa tanang kalihukang espirituanon, tutok sa daganan kaya ang tanan dili kaya makawa. Basta kang Kristo Jesus, basta sa Dios, dili kaya makawa. 1 Corinthians 15:15, busa mga minahal kong kaigsunan, tindog ka mga ligo nung dili mataro. Pagpugi ka mo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kaya nasayon ka mo ang inyong pag-alagad, dili kayo makawa. No? Sure ang langit, sure ang glorified body, glorious body, unsa man ang mga giatubang, hindi kapalaktan, problema o unsa tutok ta sa mga kamaturan nga madawat sa mga nagtuo kay Kristo Jesus. Ang atong Dios maayo, matinag-anon, dili gayud malimot sa iyang saad nga balikan kaniya. Sure na to nga atong pagtuo kang Kristo Jesus kinasingkas. Siya lang ang magdala kanato ngadto sa kiniran sa Amahan. Amen mga Igsoon, no? Si Pablo kanunay nag-remind labaw na wala ang espiritu. So andamo na to atong matag kasing-kasing uban sa tabang sa Dios. Tamang tahod sunod aron dili mahimo manhid ang atong mga pag kinabuhi, hindi na yan ta mura na tagi anesthesia no nga di na mobati og pagpadlong, pagpahinumdom, pag-remind sa balaan. So, no? Tuyo gayud ni ining sulat karon Pablo nga pahibalon kita sa mahimong nangatan sa mga nagpadayon diha sa Pilipinon, sa mga nagpadayon diha ng Kristo. No? Karon kay nasayon na ta, naapagihapon sa ato ang pagpili. Walay magpugos nato mga iso. No? Walay magpugos nato. Asa nga atong piliyon, no? Sa Dios gayon mga iso. Hinumdumi usab igsoon ang atong mga minahal sa kinabuhi, mga kabalutan. Kung sa ibubod na nata nila nga sigurado. Sigurado sila sa kalaglagan o sigurado sa kaluwasan. So, igsoon ako pagdasig pambi ko sa kanila ako tipik aning mensahe based on dili ni tibuok kung na to memorize sa tibuok, no? Ang balang espiritu na ang magtabang ka nato sa pag-share sa atong natunan karon ang gabiyon ana kayo kalaglagan sa mga nagkinabuhi sa buhay sa katuyoan sa Dios, nagasupak sa pulong sa Dios o ang siguraduhan usab sa kaluwasan langit ang padulungan ni atong tinatay atong Kristo o giandaman niya sa nindot mahimayaon na lawas sama sa iyang lawas. So muna mga isod adunay nindot kanta no kanta nga adto ta sa langit. Ito siya ako lang basahon no. Ining kalibutan dili ni atong puloy-anan kay ako usa ka lumalabay lamang. Atong puloy-anan tuwa sa langit sa atong Dios giandam. Igsoon unsay imong gikawilihan dinhi sa yuta nga pulos kasalanan puno sa kagubot ug kapakyasan. Igsoon dili ni ang atong puloy-anan adto ta sa langit nga arang tangkuyan diin wala nay kasakit nga atong matagamtam didto taninyo mag-uban kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. So dili diri ikaw nahigugma dinhi sa kalibutan kay ang imong bahandi labaw pa sa uban suod suplihan ko ikaw biyain ang tanan o magtigom tagbahandi dito sa langit nga puloy-anan. Salamat sa Dios sa pulong magamputa among amahan. Salamat Lord God sa mga pagtuloyan nga naabot ko na mo karon tabang kani balang espiritu na mo kining nabuhi among ma-share usab ngadto sa uban aron sila magkaangkon og kasiguruhan dili sa kalaglagan dili kasiguruhan sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus langit ang padulngan ug mahatagan sa mahimayaon nga lawas. Salamat kay Dios dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga